Good morning mga kalagan. Mag-prosesyon ta karon sayo sa Kabuntagon sa Good Friday. Abot sa ato ang kauban. Prosesyon ta mga kalagan. Good morning, mayong Kabuntagon sa tanan. Sibuk-sibuk eh. Wala man na ma-record eh. Wala man na ma-record eh. Suga po na kuha ko ano. Dali mo upos ba? Subay sa prinsipyo, magitudlo sa konstitusyon, sa balaang liturhiya sa Vatican II. Kami nagatanyag dinhi og usa ka bag-ong hanay sa pagsaulog sa dalan sa krus. Usa ka inilang debosyon sa mga katawhan nga bililhon kaayo alang natong mga katawhan nga bililhon kaayo alang natong matuohon. Ang mga istasyon sa krus angay ampingan aron motunong dili lamang sa pagtuo ug mga naangdan debosyon sa simbahan, kundi usab na kini mahiusubay sa Biblia ug sa liturhiya. Sa pagkatinuod, Timban nga nagkahigugmaay ug nag-alagad nga mga tinun-an aron pagsaulog ug pagpanaw uban sa atong Dios nung magtutudlo latas sa sigpit nga agianan. Ang ikaduhang istasyon, ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba o nagadaig kami kanimo, O Kristo. kay tungod sa imo santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ikaw o Ginoo. Milakaw si Jesus, umingon siyang nabatasan. Yati niya sa bungtod sa olibo. Magkuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Saan ay abot na siya dito, mingon siya kanila. Pagampo kamo, aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, ipailayon siya kanila sa gilayon, nga maabot sa paglabay sa bato. Og pinuod siya og nakampo. Amahan, mingon. Mabot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga mo'y nakapatulo sa atong mga luha ug nakapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, ligula kani kung mahimo kuha giningkupa sa among pagduwa-duwa. Amahan, dili ang among kababuton, kundi ang imong maoy matuman. Tudloy kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagay kami sa kaisog sa pagdawat sa tanang
mga kahadlok o kalisang nga iyang giantos di atong mga taknaa. Itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala si San Mateo. Sumayaw ikaw, o Ginoo. Kapag kakita ni Pilato, nawala siya mahimo kung haya na hitabo ang kagubot. Ikuha siya og tubig ni Kaliya. Unya, ibuhian ni Pilato si Barabas. Ug si Jesus ipalatos niya ug itugyan aron ilansang sa krus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ikaw, o Kristo. Si Jesus midawat sa iyang kastigo. Ang ikaupat nga istasyon, ang paghampag kang Jesus. Nagatimbaw nagadayon kami kanimo o Kristo, kay tungod sa iyong santos ng krus, itubos mo ang kalibutan. ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sumayaw Unya, ikuha ni Pilato si Jesus ug iyang ipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug ipahaon nila kini sa ulo ni Jesus. Isuluban usab nila og sapot nga nagkumpula ug nanuhod sila kaniya og miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo," ug siya ipanagpa nila. Kulan. Ang ikalimang istasyon, si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimbaw, nagaday kami kanimo, o Kristo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sumayaw ikaw, o Ginoo. Tungod nini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila, aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagapasaan sa krus o miabot sa dapit na ginganlag dapit sa kalabera. Sa mga Hebreo, ginganlang kaning Golgota. Ang ikaunong nga istasyon. Sa Jesus na isukamot sa kabugat sa krus. Nagatimbaw, nagadayi kami kanimo, o Kristo. Sa tungod sa inyong santos ng krus, itubos mo ang kalibutan. Milakaw
naglakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan ug iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabugat. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Apan mibangon si Jesus ug ipas-an niya ang iyang mabugat nga krus ug mipadayon sa unahan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw. Samtang gidalani nila si Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo, maginganlag Simon, nga taga Sirene, nga nagpadulong sa siyudad, gikan sa banika. Gidakop nila siya ug ipapas-an sa krus ug ipasunod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang ikawalo nga estasyon, gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba og nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. May dakong panom sa mga tao ang nisunod kang Jesus ug pipila kanila nga mga babae nga naghilak ug naghinatay tungod kaniya. Unya, bilingi si Jesus ug giingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki, kung dili hilaki ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Kaplag o kaluwasan, gidala ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ang iyang kinabuhi. Aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag, karon tuwa na siya sa langit, nagpakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitong amahan, ug ang matag kalag